Gihulagway sa mga tinugyanan sa panglawas sa Central Visayas nga padayong nagkasaka ang kaso sa hand, foot and mouth disease kon HFMD sulod sa milabayng tulo ka buwan. Gani sa datos sa Regional Epidemiology and Surveillance Unit o RESO ubos sa Department of Health, kapina sa 400 ka kaso ang nadugang sa tibuok rehiyon. However, if we just look at katong ingon nako nga nagbalik na pud tagkasaka for the last 3 months, natay mga at least 433 cases. So sa 433 cases naapod tay mga confirmed ani. Sa kinatibukan, miabot na sa 3,118 ka kaso sa HFMD ang natala sa tibuok rehiyon 7 gikan sa Enero hangtod sa Setyembre karong tuiga. Namahayag ang pangu sa RESO 7 nga si Dr. Eugenia Mercedes Cañal nga naguna ang lalawigan sa Sugbo sa labing daghang natala nga kaso sa HFMD nga moabot sa 1,291 kun 42%. Samtang ang Bohol, dunay 1,032 ka mga kaso, gisundan sa Negros nga nakatala og 507 ka mga kaso, samtang ang Siquijor adunay 288 ka mga kaso sa hand, foot and mouth disease. Ang HFMD usa ka impeksyon sa virus nga moresulta sa blister sa baba, tutunlan, kamot ug tiil ug makasinati-sab og hilanat ang maigo niini. Sagad sa mabiktima niini mao ang mga school age nga mga bata. Ang HFMD makatakod og daling mokaylap pinaagi sa direct contact, ilabi na sa walay proper hand hygiene sama sa dili paghugas sa kamot. There are also types sa mga viruses ni siya nga gitawag ang pinaka-common, the Coxsackie A16 and the Coxsackie A6. Ang pinaka-common gyud nga makakos sa hand, foot and mouth disease nato is A16. Giawhag ni Dr. Cañal ang publiko, labi na ang mga ginikanan o ilang mga anak, nga sundo ng saktong paglimpyo sa panimalay o kalawasan. And all we have to do is really, hand hygiene, manghugas gyud ta, cough etiquette, no? And kung magka-fever na gani, and then there's an appearance of rash, ayaw na lang sa nato ipa-eskwela ang ato ang mga anak. Kay highly contagious man siya, kani mga bata, dili ra ba ni kaayo conscious manghugas, no, magstorya, agsik-agsik ang laway, manghatching, no, so makakuha ra diretso because droplet and at the same time direct contact ang ato ang mode of transmission sa HFMD. Sa laing bahin, gisiguro ni Cañal nga walay natala nga kaso sa Nipah virus sa Central Visayas region ug sa Pilipinas, kini taliwa sa outbreak sa India. But as of now, currently we do not have any cases of Nipah virus. It is the India already declared, southern part of India declared outbreak. So ang Nipah virus, usa siya ka virus that is found, the host is bats, but it can also be transmitted to dogs, to pigs, to horses, to goats, meaning cattle or mga farm animals, no, na ana siya. So from animals to humans, kung si human or ang tao ma-expose siya sa infected. Kini si Mary Francis Lynn Kaayon na alang sa My TV, Cebu.